Dakbayan sa Sugbohing pitunang upatuman sa no walk-in policy sa mga gustong magpabakuna. Samtang Department of Health adunay katinawan nga gihatag may tungod sa lagda nga gipatuman sa mga vaccination sites. Ani ang report. Giparehang ni Konsehal Dave Tumulak, miyembro sa COVID Vaccine Board, nga kinahanglan nga ipatuman gihapon sa Cebu City ang no walk-in policy sa pagpamakuna. Kini tungod kay daghan ng mga Sugboanon ang gustong magpabakuna nga mosangpot na unya sa panagdaso kung tugutan ang walk-in. Ang patakaran magsilbing kontrol sa mga tao nga dili makalapas sa quarantine protocol. Gidugang sa opisyal nga mosamot kadaghan ang bulog sa mga tao kung ang bakuna nga gamiton ang preferred brand. 10,500 ang ato ang nahatag na nga sa atong mga katawhan. Sud lang sa 4 ka adlaw. Okay, basta makahibaw gani nga itong mga katawhan nga Pfizer ang ipanghatag, mudag sa sa ato ang mga vaccination centers. Suma ni Tumulak nga kung ang LGU pagbuton, i-accommodate yun ang tanan apan kinahanglan nga mutuman gihapon sa lagda. Ato yung gi-discourage ang walk-in, no? Diri sa Cebu City, depende sa vaccine. Depende lang sa vaccine. Kaya nga itong mga katawhan, kahibaw magmupili og mga bakuna. Una nang ipadayag ni Dr. Jaime Bernadas, ang direktor sa DOH-7 nga wa nila i-discourage ang walk-in kay mamahimo man silang i-reserve kung adunay nakarehistro nga dili mutunga. Giklaro usab sa vaccination spokesperson sa DOH-7, Dr. Van Philip Baton, nga kinahanglan gihapon ipatigbabaw ang pagkontrol sa gidaghanon sa mga magpabakuna. Sa ilahang 100 nga gi-schedule, kasagaran na 50 rin mapakita. So they will have to consider also walk-ins to accommodate for the remaining 50%, 50 slots that they scheduled to be consumed on that day. Especially for multiple dose vials yun. Kini yung pinaka-importante. Hinoon ang LGU na kuno ang bahala sa pagpatuman sa pamaagi basta dili lang makalapas sa protocol. Kung consider walk-ins, then they have to abide by the policy nga they are the least priority. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.